Mayong hapon, buenas tardes, Metro General Santos. Magandang hapon, Mafia Malulem Soxergen. Ako si Brigadier Bartolaba. Makauban min ninyo matag hapon diri sa programang Mukalampag sa mga ahensya sa gobyerno, pribadong mga tawo nga wala giaksyonan ang mga problemang nakapekto sa komunidad ug hingtungdan. Maong sa mga reklamo nga wala giaksyonan sa dugay ng panahon, di pwede yan. Adlaw Miyerkules mga kabrigada, February 1, 2023. Sa wakas, humanag yun ang bulan sa Enero. Pero tika dugay na humanag January, murag isag yun katuig ang bulan sa January. Pero unta, bisag ato kadugay daghantag na buhat nga productive na atay na buhat sa tong trabaho, sa pag-eskwela, naka-start tag tarong sa tong mga assignments, quizzes, exams, finals kung na INC ato mga grado, habulang kaya na, kaya pa na i-complete, i-comply ang requirements kay sayang atong gibayaran na tuition mga kabrigada. Sa mga nagatrabaho, bag-ong bulan na sad, pwede ta mag-set og bag-ong goals para sa tuang mga task. Di kaya kung ginaay nato na i-promotion for this month or for this year, so good na ta dayon, di na nato hulaton na next month na pod March. Di kaya additional trial period sa 2023 ang Pebrero, wa na'y trial period. Human na ang excuse nato para sa bulan sa January. February na mga kabrigada, ana sila. Love month ang February. Kinsa ka ang may mga date sa inyo ha sa Feb 14? Sabay ta, dito ta sa magtrabaho na lang ta. Mga kabrigada, kay bahala na, basta adunay sulod ang ato mga pitaka. Aduna tay pampalit og pagkaon, pampalit sa tong gusto og dapat natay pampalit og Maxan Coffee. Kaya na ang Maxan Coffee na Herbal Blend Coffee mga kabrigada. Kami dire, ako buntag sa inkwentro, inom na dantag Maxan Coffee. Odto, inom na pong Maxan Coffee. Pag-abot og di pwede yan, Maxan Coffee na sad. Unya, bago matulog, Maxan Coffee gahapon mga kabrigada. Sharo pa na. Dapat healthy, complete na complete mga kabrigada with Maxan Coffee. Kaya di na ta kayo mangitag perfect partner. Labi na karong Valentine's. Dari na lang ta sa perfect na kape na kumpleto ang Maxan Coffee. Mga kabrigada, kung kamo aduna po mo'y pangutana na kabahin sa produkto sa brigada, pwede mo makig-alayon sa mga numero nga 0970-2777-730. Samtang, adto na ta dire sa tuang tumong karong hapon, mga kabrigada. Managlaing mga isyu ang atong hisgutan, may kalabutan sa inyong komunidad. Bisan pa man, personal nga isyu o pribadong individual nga gusto ninyong ireklamo o problema nga buot ninyong matagan o pagtagan. Sa mga magtiayon, nga dunay problema o ginabinuangan sa ilang partner, di pwede yan. Hisgutan nato na diri sa tuang programa. O kung aduna po mo yung mga legal nga pangutana, ipadala yung mensahe sa numero nga 0930-764-0675 o i-message ang official Facebook page sa di pwede yan. Kani, gina-up nga ni kada hapon, libreng legal consultation, mga kabrigada. Mga legal nga pangutana, gikan sa inyo ha. Una, attorney, inaalang ko'y pangutana, asa maadto mga penalty nga ginabayad sa usa ka violator. Bitaw, no? Ay mga penalties, 2,000, 1,000, 500, asa ka na maadto. Kung local ba o dito sa nasyonal. Og ang ikaduhang pangutana nga legal gikan sa tong sender mga kabrigada, attorney, inaalang ko'y pangutana, 15 years old akong igsuon, pero na ay nag-offer sa iyaha. Wow! Nga entertainment agency. Kuhaon daw siya og talent. Di ba ilawom sa balaod kung menor de edad ka magtrabaho, child labor, unsa ba'y pwede niya nga buhaton attorney? Wow, wala gidawat na yun, oh. Sige, mayo na mga kabrigada, anaan ha sa ulahing parte sa tong programa, kauban si attorney Psyche Fontanilla Mamadra. At ang inina, mga kabrigada, samtang, kani concerned ang tanan labi na mga miyembro sa PhilHealth. Kay ang scheduled increase sa premium rate sa PhilHealth, planong isuspindi ko no, pinaagi kang PBBM. Ato ka ng hisgutan din sa opinion.
Gidoson ni House Speaker Martin Romualdez ang paghatag og gahom sa Pangulo sa Nasod na suspindihon ang pagtaas sa premium contribution sa direct contributors sa Philippine Health Insurance Corporation, PhilHealth. Unod sa House Bill 6772 nga ginaduso ang pag-amienda sa Section 10 sa Universal Health Care Act. Kauban ni Romualdez sa giduso nga sugyot mao silang House Majority Leader Manuel Jose Manix Dalipe, Senior Majority Leader og Ilocos Norte Representative Sandro Marcos, ingon man tingog party list representatives Yeda Marie Romualdez ug Jude Asidre. Ilawom sa sugyot, base sa rekomendasyon sa PhilHealth Board, mamahimong imando sa presidente nga ipaundang ang pagpatuman sa scheduled increase sa premium rate sa panahon sa national emergency kalamidad o para sa interes sa publiko. Karong tuiga, dapat matasaan ng 4.5% ang monthly premium payment o gikan sa 400, mamahimo kining 450. Kung mapaligon o mapadayon ang pagpaundang sa contribution hike, tugbang kini sa 50 o 600 pesos. Tung 50 pesos kada bulan ng mga kabrigada, ang 600 kada tuig nga matipid sa premium payment sa mga miyembro sa PhilHealth. Samtang pipila ka residente, managlahi ang reaksyon may kalabutan ni ini. At upaminawon ang opinyon sa tuang mga kabrigada. Tama na lang na kung pwede lang ta. Tama na lang ng iyang last year payment. Okay lang man siya. Parang okay man ang kwan ni President nga mistap ang ano. Considering po ma'am no, kaling nga mga kang mga katawan na kung hindi nga nag-iisod. Gana siguro kay karong panahon na gipit pa man po kayo. Dili po kumakaing nga kuan. Kung unsa ang ilang ano, maura po to, sundo na lang nato kay gobyerno man ang nagkuan. Benefit of the ano po sa karamihan because ano ma'am, as we can see, the Philippines is ano po, inflation, mataas na din yung mga bayarin. Kahit nga yung mga sasakyan po, yung mga tricycle, malaki na din ang bayarin. Tapos, at least for the meantime po, ma-delay or ma-postpone yung pag-increase at maka-help din siya sa ibang mga Pilipino po na hindi po masyado maka-afford ng malaking bayarin po. Mga brigada, kung tanaw na to, itong mga nagduso sa sugyot nga pwede imando ni PBBM nga dili patas-an ang premium contribution sa PhilHealth, puro Romualdez, no? Duha ka Romualdez, ihang anak si Sandro Marcos. Kung dira na aspeto atong tanawon, murabag, ngano ka ha? Na murag pamilya nila tanan ang nagaduso na naay gahom si PBBM. Ang pangutana na ako kung kaning House Bill 772, tama ba? 7 sa tong House Bill na to. Kung katong House Bill nga ginaingon, dito lang ba kutob? Unsa pa kahang nakapaloob sa House Bill nga na, dira lang ba? Nakalimit ba within the premium contribution na 6772? Nakalimit ba dira na ang gahom sa presidente only pertaining to the premium contribution na naasya'y power para di na ipa-increase o base nakabutang po diri sa 6772 nga House Bill na pa'y ubang gahom ang presidente. Akong ginakabalakan lang kay base nakabutang dira nga mga underlying pwede na makialam ang presidente sa pagpalakad sa PhilHealth. Kaya dapat, bisag government leg ng PhilHealth, independent body na. Kaya ang kwarta na ginabutang sa PhilHealth, dili na gikan sa tax sa tawo. Gikan na sa membership contribution. Therefore, dapat walay gahom dira ang presidente pag abot sa PhilHealth. So, muna itong kinahanglan, tanawon mga kabrigada, kung kanibang House Bill 6772, limited lang the powers vested upon the president, limited dira sa pag-increase o pag-stop sa pag-increase sa premium rates. Ako gusto na ako mabasahan kung unsa gyud ang na-address sa House Bill na ni ugunta. Ang mga kongresista nato, tanan sila before ni maaprubahan, 2/3 man lang para maaprubahan ni, dapat
basahon nila og tarong kay lisod kayo ba sinasa fine print ana na napay ubang gahom ihatag sa presidente because we all know na kaning ginaduso sab sa kapamilya nila no sa presidente sa uban pa niyang mga aliado kaning Maharlika Fund na ang suhestyon baya kwaon gikan sa PhilHealth, SSS ug uban pang government agencies sila ang mag-invest sa Maharlika Fund. Karon base na address sa 6772 no ako a speculation ra ni kay wa pagpud na ako nabasa ning House Bill 6772 eh paano kung pwede na pod within that House Bill kung maaprubahan mahimong balaod pwede na pod ingnon sa presidente na ana pod jay power na okay since wala na akong ipatas an inyohang premium rate benepisyo to sa inyoha ibutang nato ang inyohang investment dere sa Maharlika Fund sigurado ba ta na kanang House Bill na walay anak nga clause. Pausa na itong tanahon mga kabrigada. But, kung di nato tagaan ni Ugulay, di nato tagaag malisya ang ilahang rekomendasyon na tagaag gahom ang presidente. Of course, it's for the benefit sa katawhan. Ah, kadako na ng 600 pesos o 50 pesos kada bulan. Dako na kayo ng gaan, pamasahin na matag-adlaw. Diba? Mas maayog yun kung dili patasan, pero same gihapon ang benefits na makuha sa tawo. Kung plain sight, tanawo na to, unsa pa man na to ang iproblema ani? Wala, di ba? Kung tanawo na to siya, uy, dili patasan ang premium contribution. Automatic ang tao mo suporta, automatic mo ingon nga, ah, okay na siya, sige, hatag na nagahom sa presidente. Dali kay mo okay no, pero mga kabrigada, kinahanglan yun, tukio na to, kinahanglan, tanawo na to upang maayo, kay sometimes, mo laging ginaingon nila, when it's too good to be true, it's too good to be true. Unsa pakahang nakapaloob na gahom within that House Bill. Kana ang gusto nato mahibalaan mga kabrigada. But, kung di gud nila ni patason, everybody happy. Pero dili pwede na dira lang takutob. Kinahanglan, kita mismo natay responsibilidad na balon kung unsa nang mga balaod pod sa Pilipinas. Samtang pagpatanggal kay Attorney Dominador Lagari Jr. isip chairperson sa komitiba sa transportasyon, panawagan sa mga nagrally nga tricycle driver at huwa ka ng hisgutan sa pagbalik sa Di Pwede Yan. Di Pwede Yan. Kwenta kay Yellow Plate Tricycle Drivers at ubangan sa sanggunyang panglungsod sa GENSA. Panawagan nila nga munaog sa pwesto si Attorney Dominador Lagari Jr. isip chairperson sa komitiba sa transportasyon. Para sa detalye, i-brigada mo, Eva Kaito. Bit-bit ang mga karatula. Nakasulat ang mulo sa kapinseng kwenta ka mga tricycle drivers. Nakamutang dinhi ang ilahang managlahing mulo. Lakip sa ilahang gusto. Ang panaugon si Attorney Dominador Lagari Jr. isip chairman sa komitiba sa transportasyon. Ang uban sa ilaha, napulaan na sa pila ka bulan nga paghulat kung kanus a sila tugutan nga makaparenew sa ilang prangkisa. Ang kinahanglan namo nga may mga franchise kinahanglan, gusto namo mo renew franchise pero nga nung pending Manila ang renewal sa franchise. So kinahanglan nato mangyud nga mga buhi og legal kay simba ko mabanggaan ta ako, nabanggaan ako. Pero wala ko yung reklamo, may franchise ko. Ang nagbangga, private pa. Mabay, suko. Ang among gustong, nag-renew may franchise, upat na kabulan sa iyang kamot, iyang gilumluman. Dili niya ipagawas. Manatol! Nga nung, unsa may tuyo niya, nga nung iya magpalumluman na, mabugok na kadugayan niya. Unya, kundak pon may sa tiyo, kaming iloplate, ginapadakop may ang green plate dili nila ipadakop. Sa ilang petition letter, nakabutang ang rason sa pagpatanggal kay Attorney Lagari. Una na diri ang pagpuwersa matod pa kanila nga magkuha og prangkisa. Ang wala pagrespeto sa mga sama niyang kagawad og dili pagpaminaw sa mga sentimento sa mga franchise holders. Pagpadelay sa registration sa prangkisa og dili pagrespeto sa mga tricycle franchise holders nga dili gustong magpamyembro sa kooperatiba. Una sa lahat, ang lahat na pumapasok ng mga bisita natin, ang una niyang mahalata, City of Colorum. Not for hire,
Not for hire, pero nakapasayro. Anong ginawa ni Atty. Lagare? Wala. Sanay na tayo, no? I've been the committee chair on transportation for the last 6 years. And nakita yan ng taong bayan na nakipag-usap tayo sa mga tricycle drivers. Alang kay Kagawad Robel Can Balieke, kinahanglang tukion og balik ang mga isyu kabahin sa transportasyon aron mahibaloan og mahumana ang ikaingong problema. Siguro high time na pod nga masundan katong nga maunga pagtuki og pagtuon sa plenaryo sa Committee of the Whole para ma-thresh out og maayo kini maunga mga problema ha. Sa Pebrero 8 ug 13 aduna matud pa ipahigayon nga committee hearing. Kung asa, giimbitahan ni Kagawad Lagare nga mutambong ang mga tricycle drivers o mga pasahero aron mahibaloan ang tamang proseso sa pag-uha o prangkisa alang sa individual o cooperative applicants. Apan para sa mga nag-rally, sarado na ang ilang huna-huna sa unsa pa may gustong tumong sa maong konsehala. Dugang niini, dili matod pa muundang sa pagpahigayon o mga rally ang maong grupo hangto dili matanggal si Atty. Lagare isip chairman sa Committee on Transportation. Gani sa maong rally, adunay dili pabor o ginalantaw gihapon ang kaayuhan sa mga desisyon sa maong chairman sa committee ba? Oo. Kay mao na nakakuan niya si Lagare. Kay simpre nakasulod man siya. Kagawad naman siya. Mao na mangisog siya para makuan ng mga tricycle. Nilipon ko makaingon man mga mababa siya kay gibutang mo na sa tao diya. Ako wala ko'y kwan. Kung adunay dili pabor, aduna usab gustong buyan na lang ni Kagawad Lagare ang komitiba sa transportasyon. Apan wala pa kinikahibalo kung kinsa man ang Kagawad nga pwedeng mugunit sa transportasyon kung halimbawang munaog si Atty. Lagare. Depende po sa uban ma'am kung sa kusunada nila, mugunit ba sila? Dapat na ang mugunit na ma'am, iyan na yung ta nila. Pero mas pabor may aning ano ma'am, kanang color coding na lang unta. Kay para wala ni Samok ba? Anak, kung adlaw ni mo biyahe ka karon, di ka mo biyahe. Lain na po na ano, sminta po ma'am, internet na lang para wala ni Samok. Handom nila nga tagaan og sulbad ang nagunang problema sa transportasyon o ginaatubang karon sa lungsod sa Jansan, gawas sa paghatag og prangkisa. Usa-usab sa kinahanglang tukion, mao ang taas presyo nga pamasahe, nga usa-usab sa mga ginamulo sa ubang commuters. Kini si Eva Kaitom para sa Brigada TV, in the hearts of changing lives. Mga kabrigada, sa atuang mga tricycle drivers, kanisa ang atuang klarukon, ang function sa nagkandalaing government officials, labi na ang elected officials nato. Kaniya to ang SP, ang sangguniang panglungsod, ato ang mga konsehal, apil na dira si Kagawad Lagare. Kana sila, legislative body na mga kabrigada, buot pasabot, sila ang gabuhat sa mga balaod. Supposedly ha, dira ra na kutob ang ilahang trabaho, magbuhat sa balaod para magamit sa syudad sa Jensan. Ang next na pangutana, kinsa ba dapat ang mag-implement sa balaod? Mauna karon ang executive. Kinsa ang chief executive officer sa Jensan? Mauna ang atuang mayor, ang mayor sa Jensan. So kung tanawon nato ning ginareklamo sa mga tricycle drivers na walay ginabuhat si Kagawad Lagare, dili ni sa ginadepensahan nako si Kagawad Lagare mga kabrigada, kayang iyaha dira bilang committee chair, sila ang nagmugna sa mga balaod. The implementation sa mga balaod na rests dapat sa atuang mayor. So kaning ginareklamo nato direct dapat ni na ginareklamo nato sa mayor sa Jensa na si Mayor Lori Lee Pacquiao. Mao nang tinuod mga kabrigada. So, di na ako masabtan sa tinuod lang. Anong gina... Si Kagawad Lagare ato ang gina-push gani, ato ang ginapahawa sa pwesto. No, yes na siya responsibilidad. Pero kinahanglan po nato taugon ang atensyon sa tuang mayor na si Mayor Lore. Mayor Lore! Dili pwede na naalang ta dira nakatago ta sa likod ni Kagawad Lagare unya siya murag siya tong sa English pa we're feeding him to the wolves. Mao na ang gakahitabo karon na siya ato ang ginabalandera dira siya ang
siya ang bait sa mga tao, sa mga tricycle drivers, when in fact, ang iyahang trabaho to make the laws, to make our ordinances humana, ang implementation na asa to ang mayor. Kana sa ang pinaka-importante nga punto nga dapat nato timan-an diri mga kabrigada. Tanan na mga balaod na tanan na mga komitiba na wala na kung walay implementasyon gikan sa tuang mayor, gikan sa executive, which is the mayor's office, the mayor herself dapat mga kabrigada. But then again, naaman po'y valid man na may katungod ang mga tricycle drivers na ireklamo. Pwede nila ingnon. Sige, alis din na ninyo ang chief, ang head sa komitiba kay dili mi satisfied sa iyahang mga balaod. Ang pangutana na po karon, ang balaod ba niya, ang ordinances ba, ang dili ta satisfied o ang implementasyon? Kana sa klaruhon sab nato na mga kabrigada. Ang ginaproblema nato diri ning komitiba, ang kooperatiba na gusto maging miyembro tanan pero giatras pod na. Daghan lagi atras abante ug dili nato pwede ihatag lang ang sala, ihatag ang blame sa Committee on Transport. Mogi siguro ning confident si kagawad lagari eh na o sige, reklamo mo dira, petisyon mo dira kay kabalo ko, sa ko ang responsibilidad. Confident siya. Kay kabalo siya ang balaod na apod sa iyahang side nakakampi mga kabrigada. We have every right to complain kung dili ta satisfied sa performance sa local government unit. Naatay katungod na magrally dira kung gusto nato madunggan ang atuang mga tingog. Karon na nagrally mo dira mga kabrigada. Nadunggan ba mo ni baba ba si kagawad lagari? Gipakitaan ba mo ni atubang ba sa inyo si Mayor Lorely Pacquiao? Kay kung wala, aw, dira na yung takutob. Sayang ang atuang laway, sayang ang panahon na, di ba, instead na nag-rally mo, kung gibiyahe na, gipasada na ninyo, extra income pa. Half day siguro mo na natengga dira. Sayang pud ba kung di lang man dyan madunggan inyuhang mga tingog o kung dili tamang tao ang inyuhang gireklamuhan o gireklamo. Sa tuwang mga tricycle drivers, hopefully makuha ninyo inyuhang gusto kaning para sa inyuha na ihatag na ang franchise, daghan nagulat sa renewal sa franchise, daghan nagulat na katong mga green plates o dili franchise na mahatag po sa ilaha itong gipromiso nga 12 ba o 9,000 i-extend pag itong 15,000. Asa naman to? Ihatag na nato ang dapat sa katawhan, ihatag na ang para sa mga tricycle drivers. Human na ang January, February na. Aning February, feeling na ako, paspas ni mahuman. March na, first quarter. Paano na, humano na po ding tuig 2023 na naaragi hapon ang problema sa transportasyon sa Gensan? Kay dili lang tricycle drivers ang gaalboroto, dili lang tricycle drivers ang ga-suffer sa dako kayong problema sa transportasyon. Nganong turista man ang ato ang gina-worry? Nganong sila man ang ato ang ginakabalak-an na pagsulod sa Gensan, ang first makita ng transportation, first makita ng franchise? Please, other than our tricycle drivers, ang una natong concern ang commuters sa Gensan. Sagdi sa nang tourists, no? Kay musunod ra na kung mahanay nato dire. Let's be concerned sa citizens, mga tao sa Gensan. Kay while nagarali na dira mga tricycle drivers, while dili sila satisfied, while gasingil sila dako, ang ga-problema pod ang mga commuters. Dako kay sila ginabayad, walay tarong nga fare diri sa Gensan. 40, 50, depende, bidding lagi ang pamasahe sa Gensan. Kana, tubago na to na, please, dira sa SP, Councilor Lagari, kung ikaw gihapon na mugunit sa transportasyon, let's be firm sa tuang mga desisyon and Mayor Lor. Unta madunggan pod nimo o madunggan namo ang imuhang tingog bahin sa problema sa transportasyon. Eh, for the past years, karun ra actually na ang ginapunteriya gyud nato ang head diri sa Committee on Transport. Sa kanhing mayor nato, siya gyud mismo ang gatubag, siya mismo ang ako ang personal nga ma-interview with regards to transport because dati si Mayor Rivera, kabalo siya na iyaha gyud nang tubagunon. Siya dapat ang mutubag. Wa gay nato na interview tung una ang head sa Committee on Transport ato, ang mayor mismo mo nang karon, balikta sa kung kinsa gyud ang head. Kinsa ang may pinakadakong responsibilidad?
pag-abot sa transportasyon sa Gensan ang mayor. Mayor Lore, please, unta madunggan ka na mo, ugatuanan ning aksyonan, nagikan gyud mismo sa imuha kung unsa ba ang lakang o aksyon sa syudad sa Gensan bahin sa transportasyon. Samtang mga kabrigada, ato nang tubagon ang mga pangutanang legal sa tuwang mga kabrigada. Kini ang unang pangutana. Attorney, naalang ko'y pangutana, asa maadto ang mga penalty nga ginabayad sa usa ka violator? Alang sa tubag, atong makauban live sa linya sa telepono, Attorney Psyche Fontanilla Mamadra. Attorney Psyche, usa ka maksan nga hapon sa imuha. May hapon ka, Brigadang Dil, o sa mga nagapaminaw o nagatanaw sa tuwa karong adlawa. Salamualaikum. Attorney Psyche, ang pangutana sa tong sender. Attorney, asa ba maadto ang mga penalty na ginabayad sa usa ka violator? Kani mga penalties na to, no, nagabalik ni siya sa gobyerno, syempre una sa korte sa namo balik, particularly sa RTC, no, usually kanang ma-forfeit imong bond, mga ingana, and then mo balik sa judiciary, so basically sa government na siya munakaw. Klarong-klaro, simple-simpleng sagot, Attorney Psyche Fontanilla Mamadra, kini ang ikaduhang pangutana. Attorney, naalang ko'y pangutana, 15 years old ang ako ang igsuon, pero naay nag-offer sa iyaha nga entertainment agency. Kuhaon daw siya og talent. Di ba ilawom sa balaod kung menor de edad ka magtrabaho, child labor kini. Unsa ba'y pwede niya nga buhaton, attorney? Okay, sa ingana, no, ang general rule is bawal ang child labor, pero naay mga exceptions like anak nimo mo trabaho sa tindahan na dili during school time. Kaning mga entertainer ng mga bata, allowed put ni siya, mangayo lang ka og certification sa dole nga okay ang trabaho, and as long as dili nagapromote og any sexual or explicit na mga pictures, and at the same time dili nagapromote og sigarilyo or unsa pang vices. Ang pinaka number one yun na rule ni Ana, mangayo pa sa dolo o permit o katong mga ginaingon na bawal na salihan sa bata. Daghang salamat, Attorney Psyche Fontanilla Mamadra. Kamu mga kabrigada, naapod ba mo yung mga legal nga pangutana nga buot ninyo matubag? PM na sa mong programa o sa mga numero nga anaa sa inyong TV screens. Mga kabrigada, ayaw mong kalimot nga i-like o follow ang Facebook page sa Di Pwede Yan, ang facebook.com/dipwedeyan, or pwede po ninyo i-subscribe ang YouTube channel sa Brigada, ang Brigada News TV Official. Padayon sa gihapon ta, nagadawat itong donasyon. Ihatag lang ninyo mismo sa Kabrigada Foundation Incorporated Security Bank Account. Dira sa inyong TV screen, makita niyo ang mga number mga kabrigada para ni sa mga nanginahanglan pag yun. O kung in-kind inyong donasyon, ipadala ninyo dira sa Brigada Complex NLSA Road, Barangay San Isidro, Gensan, pwede sab mo mamahimong Brigada Volunteer. Lahat panalo sa Brigada sa manood at manalo Brigada TV My Premio Promo. Kini ang BNTV Scan and Win Raffle. Ang matag winner, makadaog kong 500 pesos. Lantaw lang mo sa mga programa sa Brigada TV aron mabalan kung kinsa makadaog. Kani sila mga nakadaog og 500 na wala pa na claim ang ilang premyo. Adto lang mo diri sa third floor sa Brigada Complex, pangitaas si Rayo. Mga kabrigada, sayang pa ang dili sayang ang pagmahal sa tuang mga inahan. Dahil ang pagdadalan tao raw ang isang bagay na pagdadaanan ng isang babae na nagbabago ng kanyang pananaw sa buhay, kung saan marirealize ng isang magiging nanay kung gaano kadelikado at kahalaga ang buhay at kung bakit kailangan niya itong protektahan sa anumang paraan. Siyam na buwang aalagaan habang buhay na pagmamahalan. Yan ang tunay na alagang ina, nanay, mommy at inay. Ang alaga ni inay, ang brigada ay kaagapay. Ug syempre, kinahanglan gyud isa ta ka komunidad, isa ta ka syudad, isa ta ka nasod nga tab nga nato na undangon na ning stunting ang mga bata nga putot kaayo, payat kaayo, malnourished, dili magdevelop og tarong nga kana dapat nagsugod pa sa mga buntis. So ingna nato atong mga kapitbahay, kamag-anak nga buntis na kaon og sakto. Di man kinahanglan mahal ang pagkaon na kaunon, pero dapat anaa ang grow, go and glow food, kumpleto gulay,
karne, isda man diha, kanon, kumpleto dapat na mga kabrigada. Og syempre, paggawa sa bata, breastfeeding, gatas dayon og kumpleto, sakto nga nutrients, kay aron pagdako nila, sakto sab ang ilahang development sa ilang utok ug sa ilang lawas mga kabrigada ug mamahimong healthy ang workforce sa nasod Pilipinas. Mga kabrigada, lain na usab nga hugna sa pagbuting kay sa mga isyong dili angay baliwalaon ug mga isyong angay hatagan ug igong pagtagad. Sa makausa, ako si Brigada Dil Bartolaba, lahirag yun ang dunay kaalam aron sa ingong katungod nato. Dili mayatakan para sa Brigada TV, in the heart of changing lives, kiniya, Di Pwede Yan. Dugang kaalam, mga kabrigada! Karong bulan atong ginaselebrar ang National Arts Month. Ang National Arts Month ginasaulog matagtuig sa tibuok Pebrero sa Pilipinas. Tumong sa maong aktibidad na maipakita ang talento sa mga Pilipino ingon man ang paghatag og pamaagi aron nga matagaan og importansya nga mahasa pa ang ilahang creative energies. Ang National Commission for Culture and the Arts, CONCCA, mao ang ahensya sa gobyerno nga nagadumala sa pag-organisar sa mga kalihukan sa National Arts Month. Ang unang National Arts Month giselebrar tuig 1991 kiniadtong giproklama ni kaning presidente Corazon Aquino nga ipahigayon kini matagbulan sa Pebrero pinaagi sa Proclamation Number 683.